May buntag sa magkausapano. Ato karon pagkaisgutan ini tak nga sa kabundangon mahigala, daghan ba ang makapuyo sa gingharian sa Dios? Kini pagpangalagad sa Ginoo mahigala, padaghan ay balik. Muni karon ang atong pagisgutan. Ang ato karon nga basahon sa balaan ng kasulatan higala na dirita karon sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 32, mao kini ang biblikanhon ug mga pulong higala nga balaanon nga atong basihan sa ato karong mahinungdanon nga pagpamalandong. Lucas 12:32 nagingon, ayaw kahadlok gamay nga panon, kay kini ang maayo nga kahimuot sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. Giklaro manghigala dinhi sa pulong sa Dios nga ang muadto ay og langit dili daghan kun dili higala gamay lamang. Matod pa ni Ginoong Hesukristo higala diha sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 20 nga nag-ingon, kay asa ang duha o tulo nga nagatigom nga nagakahiusa sa ako ngalan anaa ako sa taliwala. Giklaro diri mga higala gyud nga dili daidaghan ang wato ay sa langit. Tigani si Kristo wa siya nag-require gyud higala nga gikinahanglan nga perting daghana ang attendance. Ingon pa niya diri higala duha kung tulog nga maghisgot sa iyang ngalan anaa siya sa taliwala. Kaya kung imo pamalandungan ang isulti sa balang kasulatan higala sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 13 ug bersikulo 14 nag-ingon, sumulod kamo sa masigpit nga ganghaan, kay lapad ang ganghaan ug luag ang dalan nga nagapadulong ngatos ka laglagan ug daghan ang dito nagasunod agi niini. Giklaro sa bersikulo 13, luag ang dalan, luag ang ganghaan, kaning lapad ang ganghaan ug luag ang dalan nga nagapadulong atos kalaglagan ug kini ang gisubay sa kadaghanan. Sa ato pa mga higala, daghan ang muadtos kalaglagan, daghan ang muadto mga higala sa pagka hinukman sa silot. Muna nga si Ginoong Hesukristo mga higala nagdasig yun sa matag usap nga kinahanglan masayod ta nga ang pag-atos langit dili maingon ta nga dirita kini sigurado ginig langit kay moy piting daghan ng attendance usay magpasigar ko ang tao kining among pagtulunan mao gini tinuod nga moadto ay langit tungod kay daghan kay mi. No? Mao gina manghigalang ipasigar ko sa kadaghanan nga kini amo amoy tinuod, kini mo ipinakauna. Pero dili na mo itinuod higala. Ingon ang kasulatan ha. Mateo kapitulo 7 bersikulo 14. Tungod kay sigpit ang ganghaan ug piot ang dalan nga nagapadulong ngadtos kinabuhi ug jutay ang dito nakakaplag niini. Mo na manghigala na iyon si Kristo. Pag-istorya, kay asa ang duha o tulong nga nagakatigong sa kungalan anak sa taliwala, ano yung anak na magkadaganon ang gilitok sa Ginoo? Tungod kay niyo ang pulong sa Diyos kay sigpit ang isa nga matod pa niya diri sa versikulo 14, kay sigpit ang ganghaan o piot ang dalan nga nagapadulong nga tos kinabuhin walay katapusan o jutay lamang ang dito. Unsa kuno mga gala? Nakakaplang ni ini. Muna nga kining pag-ato ay langit higala, tinuod na nga ang kaluwasan peting sayo na kay pinaagi ragit sa pagdawat nimo kang Kristo Hesus baangko nimo ang kinabuhi walay katapusan. Pero kana mga higala, lisod kay na dawaton sa daghan. Muna nga gamay ragit higala ang makakaplang ni ining mao nga kamaturan kay mayo ma sila ay imposible tungod partiran sayo na muadtog langit. Ang tinuod higala, dili sila gusto sa gitawag higala o piot nga agianan nga gingon sa kasulatan nga sayon kayong paagi aron ang tao makakaplag sa kaluwasan. Dili sila ganahan niya na mga higala kay ato sila sa lapad nga dalan. Unsa man ning lapad nga dalan mga higala, mao ang gitawag higala o pagtuo nga largado ka dili ka pagapanggilabutan. Tinuon sa simbahan na apo kunoy pagisgot o pagpamadlong, pero ang pagpamadlong mga higala kuno komedya lang ba? Dili bitaw mga higala ini gitawag og piot nga dalan nga gihisulti sa balaang kasulatan gapasabot kini higala og kinabuhing matano og balaan. Ngang kinabuhing matano og balaan kung gusto ka muadtog langit higala, kung nadawat nimo mga isuon ang si Kristo nga imong Ginoo og manuluwas,
Nagpasabot ka na manghigala sa katungdanan nimo sa pagkinabuhing matarong balaan nga imong biyaan, imong talikdan ang tanang matang sa daghang mga daotan nga imong nabatasan sa wala pa nimo makaplagi kini maong kamatuoran. Unsa man pananglitan manghigala, kini gitawag og mga kinaiyahan sa daan atong pagkatao nga kung imong maangkon ang kamatuoran mahitungod sa kaluwasan nga pinaagi sa pagdawat kang Kristo ingon nga bugtong personal nimong manuluwas nga maoy nakapahimong piot sa maong agyanan. Matod pa sa Mateo sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 19 higala nag-ingon diri, karon ang mga buhat sa unod dayag nga mao kini panapaw, daotang pakighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimba og Dios-Dios, pagbaton og abilidad sa pagpamarang, pagdumot, dili pagka masinabuton, pagindigay, kapungot, panagkabingkil, mga pag-alsa batok sa kagamhanan, mga pagbaton og sayop nga pagtuo, mga pagsinahay, mga pagbuno, paghubog-hubog, mga paghudyaka og sama sa mga ingon ini. Mahitog nini ako magasulti kaninyo kaniad. Nagasulti kaninyo kaniadto ingon usab sa akong gisulti na kaninyo sa miagi nga mga panahon nga sila nga nagabuhat sa maong mga butang dili makapanunod sa gingharian sa langit. So tungod ining maong nga mga butang mga higala nga naa sa kinabuhi sa tao nga kung madawat nimo si Kristo nga imong Ginoo manuluwas, kinahanglan imong biyaan, imong talikdan, mao na hinungdan mga higala nga dili halos mga higala mutuo ang mga tao sa paagi sa kaluwasan nga pinaagi sa pagdawat ni Kristo kay dili sila ganahan mubiya sa samang mga pamatasan. Sa Epeso kapitulo 5 mga higala nagpahayag pa dinhi og dugang may kalabutan mga higala sa mga butang nga angay natong pagatalikdan kung imong dawaton si Kristo nga imong Ginoo manuluwas. Matod pa din sa itong mabasa versikulo 1, busa kamo mahimo nga mga sumusunod sa Ginoo sa Dios ingon nga pinalangga nga mga anak ug paglakaw diha sa gugma. Bersikulo 2. Ingon nga si Kristo usab nahigugma kanato ug naghatag sa iyang kaugalingon alang kanato nga usa ka halad ug usa ka sakripisyo ngadto sa Dios alang sa tanan nga kahumot nga alinyon. Mao ning gisulti sa diyang dawaton nato si Kristo, mao kini mga higala ang gitambag sa Ginoo nga ato kuno ikinabuhi ang pagkinabuhing matarong o balaan kay mao kini ang usa ka mahumot nga alimyon alang sa Ginoo. Sa diha nga mudawat kang kang Kristo higala kinahanglan biyaan nimo ning musunod nga mga butang. Matod pa sa bersikulo 3. Apan ang daotan nga pakikilawas ug ang tanan nga mga pagkadili mahinlo o pagkamaibugon ayaw itugot nga kini sa makausa pagnganlan diha kaninyo ingon nga mga nahimong mga balaan. Kanang gitawag higala og daotang pakigilawas daghan sa atong mga kining ni ang katawhan karon ini ato ang kapanahunan mga higala nga bisag kinsa na lang higala makita nimo uy karon lahi mag-asawa pagkasunod tuig bag-o na pong asawa pagkasunod mga higala lahi na pong asawa mo na gitawag higala og daotang pakigilawas no o unsa pa mga higala kana bitaw matingala ka nga sa mani nga atong isang bulan kanini ang di pa maniminyo o karon wa naman na namay kaipon pagkasunod bulan lagi na pong kaipon ilis-ilis lang ba mo na kita daotang pakihilawas kana mga higala nga nagtipo nga dritso mga higala wala kasal-kasal unsa man daotang pakihilawas no kinahanglan higala nga kanang na ang kanang mga butang mga isuon nga wala gikahimutan sa Ginoo ato ginang kanang pagkahingibugon no higala ako sa una, ingon anak ko, so wapak ko makadawat sa kaluwasan. Pero sa din, naangko na ko si Kristo higala. Iwagtang na ko na tanan, kaya ingon ang kasulatan na tanaw. Padayon na tugbasa, versikulo 4. Niingon niya din iksoon, balik ko na kong versikulo 3. Apan ang daotang pakigilawas, ug ang tanan nga pagkadili mahinlo, ug pagka maibugon, ayaw itugot, nga kini sa makausa, pagganganlan nga diha kaninyo. Ingon nga nahimong mga balaan, bersikulo 4, ni ang pagkamahugaw, ni ang pagsulti o binuang, ni binastos nga binastos dili angay apan hinuon ang paghatag o mga pagpasalamat.
Buti pasabot sa diyang nahimo na kang anak sa Diyos, gididaan ka bisan sa pagsultig mga binastos. Nga naman di man si Kristo bastos mga igala nga mipuyo sa akong kasing-kasing. Kung imong gidawat si Kristo nga imong ginuog manuluwas, di na ka magbinuang, di na ka magbinastos. Oh, dili na ka mga igala mag sige mga igsoon og istorya og mga tinunto. Unsa pa giingon diri? Matod pa di ato pa dayon og basa bersikulo 5. Kay niini kamo nasayod nga walay bigaon ni mahin ni dili mahinlo nga mga tawo, ni maibugon nga mga tawo, kinsa usa ka magsisimba og Dios-Dios nga makabaton og bisan unsa nga panulundon sa gingharian sa Dios. Buti pasabot dili makapuyo sa gingharian sa Dios. Wala kay panulundon. Unsa may panulundon? Mao ang kalayo sa impierno, ang nagkinabuhi sa samang mga butang. Muadto ay impierno. Padayon ta, bersikulo 6. Ayaw itugot nga adunay tawo nga magalimbong kanyo pinaagi sa kawa nga mga pulong, kay tungod niining mga butanga nagaabot ang ang kapungot sa Dios nga naa sa mga anak sa pagka masinupakon. Abi ninyo higala ka ng inyong ayaw itugot nga adunay tawo nga limbong kay daghang mga tawo karong panahon na mga higala nga batid sa pagpangatarungan nga ang sayo pwedeng himuong sakto. No? Sama panalitan mga higala ini pagsimba og mga larawan og mga Dios-Dios. Kini mga higala pwedeng mapalusot nga tama, pwede mapalusot nga kini matarong o balaan. Apan ang kamaturan dili nato mga higala matuis nga ang kamaturan nagaputya nga ang Dios nagadili ni ining mga butanga, nagakasilag sa pagbuhat ni ining mga butanga bisan pa sa sinugdan sa pagkatukod sa kalimutan. Muna mga higala usay tungod mga isuon sa kinigitaw inantigo nga mga pagpangatarungan daghang tawo mo ato impierno. O unsa pa? Busa ayaw kamo pagpakigambit kanila. Kay kamo may sa miagi nga panahon diha sa kangit-ngit apan karon kamo kahayag diha sa Ginoo paglakaw ingon nga mga anak sa kahayag. Kay ang bunga sa espiritu anaa sa tanan nga pagkamaayo ug pagkamatarong ug kamatuoran nga nagasuta unsa ang ika hinangop ngadto sa Ginoo ug ayaw pagpakigdait sa mga dili mabungahon nga mga buhat sa kangit-ngit apan Hinuon sawaya sila. Mula higala nga usay ang uban hinumod diha hilabtanon man mo pero dili gid nato malalis mga higala ni mabasa nato unsa kuno sawaya sila. Buti pasabot ibutyag nato higala ang mga butang nga dili gikahimutan sa Ginoo. No? Unsa pa mga higala mo ni pas sa diha nga atong madawat si Kristo nga atong Ginoo manluwas. Unsa pa dugang nga pamahayag sa Ginoo nganong gamay ra ang atong langit. Matud pa niya diha sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 1. Padulong pa sa musunod pa nga mga bersikulo ni Indri. Nankon kamo nabanhaw na uban ni Kristo pangitaak katong mga butang atoa sa itaas diin si Kristo nagalingkod sa tuo nga kamot sa Dios. Itumong ang inyong mga pagbati sa mga butang ato sa itaas di dili sa mga butang sa yuta. Buti pa sa buti ni Galagi ingnan ta nga ang ato kunong panguna-una kung nadawat na to si Kristo ibutang nato mga igala sa langit ng mga butang sa langit. Dili na din sa kalibutan ng mga butang. Kung sa payanugang na pamahayag, tungod kay kamupatay na og ang inyong kinabuhi na tago uban ni Kristo diha sa Dios. So, maunang rason. Sa diha nga si Kristo, kinsa mao ang atong kinabuhi, mupakita kita usap unya, mupakita uban kaniya. Nga naman, busa patya ang mga bahin sa inyong lawas, nga naangan na sa yuta, dautang pakihilawas, pagkadili hinlo, mapatuyangon nga mga pangibog, daotang tinguha sa pagpakihilawas o pagkamaibugon nga mao ang pagsimba sa Dios-Dios. Kay tungod og alang ni ining mga butang ang kapungot sa Dios, nagaabot nga ha, sa mga anak sa pagkadili pagka masinupakon. So muna mga higala ang mga buhi nga kamatuoran nga no, nga ang Dios ang kasulti nga dutay ra ang makapuyo sa langit. Pero ato ta higala sa Pinadayay kapitulo 7 bersikulo 9 mo ni ato makita ha matud pa niya diri human ini ako mitanaw og tan-aw ang usa ka dako nga panon nga walay tawo nga makaihap gikan sa tanan nga mga nasod ug kabanayan ug katawhan ug pinulungan nga nagabarok atubangan sa trono ug atubangan sa nating karnero nga gisuluban og maputi nga bisti ug mga palma diha sa ilang mga kamot. May tagapertin daghana lagi pastor, di man maiyak. Imagine na mga higala sa atong ibasa kay ganiya, pagtulo lang ang maluwas. Ibutan ko higala sa Butuan City, adunay si
sisintay utso ka barangay, i-times ni muna higala o i-times na ni mo o kwan ato ning pintahon ato ning i-multiply na to o kwan haram na to bulpindri ato talaon o kung sa kadaghanon pining ta kadiot atong i multiply gala gud sa kadaghanon di ya tuntanaw na tulo-tulo lang ay butang ta tulo lang 86 ka barangay niya tapos atong i multiply higala ug tulo lang kay mo may gyud sa bala ang kasulatan okay ito ato ipa dito okay so 20 200 butang ko lang tulo-tulo lang gala sa 86 ka sa 86 ka sa 86 mga higala ka barangay di mo lang magtanaw na ang isuon ikabat ni sa kanang okay 20, 258 so 86 ka barangay gala o tulong-tulong ang maluwas kada barangay mukabat mga gala sa 258 ka buo ang maluwas ani kung tulong lang kundi kung ato i-multiply gala na sa intero barangay sa kinini ang sa Pilipinas pila man ka barangay ang intero Pilipinas pwede ka na. Kunya i-multiply, pagi na ito, nasa tibuo kalibutan, pila ka kabarangay ang matagnasod. Sa tatulo-tulo lang igala, kung ato nang ipunon, kunya gikan pagit sa unang panahon, doon na may dagal mga nakadawat na skaluwasan sa unang panahon, sa bisan, panagsugod ito sa panahon ni Adam, padulong na ito karon. Klaro, higala, pwede na gana ang tao po nga makita dito sa langit. No? Dagan kayo mga matarong ng mga tao nga nangamatay po ng mga higala karon kunya, hangtod sa atong panahon karon unsa kadaghan daghan gyapon pero tulo-tulo ra unya karon migala na may usa ka simbahan karon nga nay ubay-ubay nga mga miyembro pero dili na garantiya kay dili maputanan na adi higala na moto ay ug langit ana kay namay koy daghan diha mga higala sagol ra man dili man gina tinuod nga moto ay langit luwas-luwas pod muna mga higala diha nga atong nakita nga ang moto ay langit pirang gamay pero karon may tanga unya karon pastor unsa po kadaghan ang ato impirno? Ato po talaaw ni Gala, unsa po kadaghan ang ato ay impirno? Ato tahigala sa Pinadayag Kapitulo versikulo 9 unsa giingon diri? Adirita sa utso matupan niya diri ug mugawas adirita kasi ni yun diri sa versikulo 8 ug mugawas aron sa paglinglang si Satanas ang ipasabot diri galay siya ug mugawas aron sa paglinglang sa kanasuran nga anaa sa upat ka bahin sa yuta sa Gog ug Magog aron sa pagtigom pagtingob kanila sa pagpakigubat kang kinsang kadaghanon ingon kadaghan sa balas sa dagat unsa kadaghanon mga higala matug imperno ingon ang pulong sa Dios ingon kadaghanon sa balas sa dagat. Imagine na higala, kung wato ka dito sa baybayon, muhalop ka dito o balas dagat, kung ipaihap na nimo, bisag ka na lang imo usa ka hagkong. Imposible mga higala, mahumana nimo, bisag tulo ka adlaw nimo, ihap na usa ka hagkong nga balas, di mo na makayag ihap, tulo ka adlaw. Na maabtan siguro ka na kasima ng inihap. O, ang kasulatan na gasulti, na ang muadto sa kalayo sa impyerno, ingon ka daghan sa balas sa dagat, gisayo na nimo na. Muna mga higala nga dili ta maluya. Ngayong tanga pagistorya, agamay naman sila dili nga nagsimpa. Dili na mga higala ang atong basihan sa atong kadasig sa pag-alagad sa Ginoo.
dili manghigala ang kadaghanon sa attendance, ang kanindot sa simbahan, dili ang kanindot manghigala sa ilang mga instrument, ang kanindot sa ilang mga awit, ang kanindot sa programa, ang kanindot sa mga unsa pa niya, mga decoration sa ilang simbahan, kun dili ang atong basihan mao gid manghigala ang kamatuoran. So dili lang ta tama nga natay oras, tos taas na pud higala ang ato ang nag-gugol nga na-discuss karon, hinautang ato na aduna tay daghan kaayong mga makuha sa ato ang dutay nga paghisgot sa pulong sa Dios. Ang ato karon tema manghigala mao kini. Unsa kadaghan? Padaghanay ba ang pag-atos langit? Ang tubag higala dili. Dili padaghanay, kun dili panindutay sa kalidad sa kinabuhi. Dalay ko ng Diyos, may buntag ang Diyos mag-uban ka natin.